Welcome sa Casa Gorordo Museum. Mahigala gi-reopen na nga to sa publiko ang Casa Gorordo Museum human sa sobra duha ka tuig gumikan sa pandemic karon. Ang formal nga reopening unya gitambungan ni sa mga city officials, mga tourism officials, and of course sa mga officials sa Ramona Buites Foundation Incorporated. Sukad sa 1983 ang Rafi na mao nag-open aning maong house museum nga iya sa pamilyang Gorordo nag-turn over ni ngadto sa Rafi o gihimo nga house museum. Karon manghigala mao na ni ang fasad no, lahi na ang gi-repent na siya mga higala. Unya atong sudlon ug unsay naa dito sa sud atong ipakita ninyo. Kadiyot ni ang ground din dili gipahiga ng programa kaganiha na pay mga di ko ano bisita. Okay, so atong sudlon. So mahitungod sa Rafi, sukad siyang pagkapundar o pagduma niadtong 1983 ang Casa Gorordo Museum. Nahimo nang mahinungdanong programa sa tinguha sa Rafi nga agnihon ang publiko sa pagkat-on sa bahandianong kasaysayan ug kabilin sa Sugbo. Tumong sa Casa Gordo nga idalit ang niagi na og kasamtangang kabilin. Kining balaya og ang kinabuhi kaniadto subay sa pagpanglantaw sa Rafi nga touching people shaping the future, no? So mao ni manghigala atong sudlon ang Casa Gorordo Museum nga gi-reopen na. Open ni manghigala Lunes ngadto sa Sabado. Lunes sa Sabado alas 9 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon. So mo ni makita diri sa ground floor area. Okay. So ang kuan ni no si Jesus Christ. Oops. University of San Carlos ni sa una, pero karon Jollibee na. Okay. And then here, So ang map ni no? Yes sir, this was the map of 1870. 1870. So Yes. Parian district. This the Parian district is Okay. in this area. Oh. So as you can see, na-shine church before, which is the San Juan Bautista Church. If Okay. you can remember sir. And then here you can see nga kini ang pinaka dato nga church back then. Kay tanang mga Unsay kay ano ba ya business. So, okay. And most of them are Christians na. Na-Christianize na sila in the sense nag-pour out sila og funds to erect this church, which is the San Juan Bautista. Chapel na lo. Chapel na lang Gamay siya. no gibung. Nganong giguba siya? Giguba? Giguba siya because of political reasons with the cathedral. Okay. And the Spanish Quarter. Kay back then, Kanang naa sa tupad sa fire station. ang fire station mismo. Ang fire station Ang gaday entire mismo. Fire station. Mo gina and ang the chapel. chapel. Ang church before. Okay. And then because of political strife, kay So the bishop was residing in the cathedral. the cathedral. The Kani bishop- ang kani ang palasyo sa Archbishop's Palace before, Archbishop which was Palace. Patriarch. And then kani ang convent sa mga pari. Okay. And then kani ang museum. Kanang museum sa cathedral unsa man na sa una? convent sa mga pari. Okay. So kanang patriya mo day na yung Archdiocese of Cebu mo day. Archbishop's Palace. Cebu before. Oh. Pero you can see sir nga kani siya ang 1870 nga Cebu kay paglambo sa Cebu pag 1860 kay ni-open man siya to the world trade mao nang nagkaanam og makakita. So kasagbutan gina siya sa una tino. Yes. Kakahuyan? Yes sir, kakahuyan sa una Oh. until diri. And sir, if for your informations mga sirs, before Cebu City was not this entire Cebu City as we can see right now. Kay Cebu City was only this kaning nga area. From this line until here. Kay ari nga area if katong San Nicolas kay for the Laing natives, lungsod.
daang lungsod Oh. or for the native. Where's Okay. the St. Nicholas Church? Unsa man ni? Wala pa. Ang Kani port? Port of Cebu. Ah, okay. So, tungod sa pag-abli sa Kahoy World pa Trade- sa una, no? Yes, sir. Oh. Kahoy pa sila sa una. Tungod sa pag-abli sa Cebu to World Trade, makita ninyo ang mga warehouses. Ang La Nueva sa una, ang Oh. Prince Warehouse. Even today, nag-stand yapon ang Ang La Nueva. Plaza Independencia o Plaza Fort San Independencia. Pedro mo ni. Oo. Ah, okay. So, nagsugod na og coral stones from Okay. 70. So ang among building di way dire dagat pa Oo, wala siguro pa. no. Adwana, ang adwana, American period pa na siya. Oh. So, makita ninyo ang progress pag 1870s and then naata diri. Kani ang Casa Gorordo before. A small house that was made by Don Alejandro Reyes y Rosales, as you have heard in the ano. Kani ang pinakado ang original structure. So ang tag-iya gyud sa Casa Gorordo kana si Don Before, Alejandro Reyes. Reyes. So gibaligya niya sa Ibaligyan niya sa mga Gorordos. Gordo. Okay. Which is the first one Gorordo. So kanang pamilya ni Bishop Yes, Bishop Gorordo. Gorordo. Oh. So makita ninyo kani ang one of the heritage structures, and then kani Oh. old Jesuit house. Oh. Now napahawa ang mga Jesuits. Oh, Jesuit house. Sila dito. Oh. Napahawa sila pag 1736 o 1739 rather. Oh. Gamay na lagi ro structure. Gamay na kayo ang iyang structure kay kaning tower sa una, which was supposed to be the oldest observatory here in the Philippines. One of the oldest observatories in the Philippines. Kay naguba. Oh. Wala na siya. So ang kaning nga structure, kaning makita ninyo nga structure is the only existing structure karon. And ang iyang mga coral stone. In the Okay. sense ani ang ang headquarters zone sa mga Jesuits. And ilahaning under ni nila ang Jesuits, ang parian. Simbahan na. Yes. Aw kato nang nawa na. Oh, nawa. Ang carbon wala pa. Wala pa ang carbon back then. Oh. Naman diri ang carbon diri. Nagsugod ang carbon pag American period na siya. Oh. Magellan's Cross. Magellan's Cross. Okay. And then ang City Hall, nga makita ninyo. City Hall na gina. Yes sir, City Oh. Hall na ni siya. And then nasa siya yung mga government offices diri, like kani siya diri. Kani government office ni siya. Oh. Wala may dali. Okay. And then we move to the American period. As you can see, mas nilambo, mas nidaghan ang structures. So makita ninyo ang start jud sa pag kumpol sa mga kasi tawag ni hardwares, Oh. establishments kani makita ninyo kani ang Prince Warehouse. Karon, atud karon ang iyang structure nagyapon dira. Ang Gotiaco building, which was the first mall as they have searched Kanang nahimong Chinese museum karon no. Museum karon. Ah, And okay. it was So mall din na siya. Yes, it Oh. was the first mall day. Not technically a real mall, pero Oh. kanang Na mga offices. may mga offices. Tindahan. And then, maingon nila na sila ang first na nakatapon kong elevator. Okay. Kani Shamrock, a hotel before as well. Simbahan eh. Dili, Naalagi si kuan lagi. dili ano na niya kanang mga Gotiaco building lagi. Gotiaco building. Gotna? Gotiaco. Gotiaco building. Kinendari ang National Museum Oh, of the Philippines. Malacanang Susubo. Malacanang Susubo. Or customs Yes, unsa na? old customs house. Aduana. Yes, aduana. And then Okay. makita gyapon ninyo ang Fort San Pedro. Okay. So, kani makita gyapon sa ninyo ang cathedral, ang, Oh. ang basilica, and then the Or gyapon ang Archbishop's structure sa Palace. cathedral. Oh, maurag we'll get there. Okay. So kani the division still there, pero na-incorporate na ang kaninga ang Parian district into the entire Cebu City or Ciudad de Cebu. Ang sapa is sapa no? Yes, Estero de Parian. Estero de Parian karon ko ana kaayo. Daghan ang mga establishments nga Pero back then, sir, makalusot ang mga dako kayo nga mga merchant ships. Oh. Makalusot kayo. Masigura? Masigura kay na may sila kanang murag ingana jud ka unsay mas lapad pa sa
thrice Oh. or 4 times nga makita ninyo. May tago patutuguti ang mga tao makatukuha, no? Mao bitaw pero Sa naman din na expansion mangita og oh. And then makita sa ninyo ang old district which is Colon. Defined na kayo siya. And daghang mga prominent families nga nag-lives ni Puyo diri like the Sanos, the Osmeñas, Oh. and the Ramas and then kani ang Jesuit house wala na siya. It was already a private owned house. And then diri makita ninyo ang small firehouse which was back Okay. then ang simbahan. Okay. Sa San Juan Bautista Church. And then dire makita ninyo after sa pag-takeover sa mga Gorordos, ni-expand ang Casa Gorordo Museum. Ang Casa Gorordo. And dire na-acquire sad nila, gihimo nila og quarters for maids and servants. So makita ninyo ang difference sa 1870 Cebu and the 1920 Cebu. Okay. Tungod sa peacetime, makita ninyo nga mas nidaghan ang structures, mas nidaghan ang mga establishments nga natupod over time. And San Carlos napadire ang Colegio de Immaculada Concepcion, one of the oldest girls' school in the Philippines. CIC gyapon. CIC, this was the first CIC. Pero dili siya main or Oh. whatever. Vincentian. Vincentian, under the Daughters of Charity. So, main. Daughters of Charity. Daughters of Charity of St. Vincent de Paul. Mother Teresa. Daughters of Charity of St. Vincent de Paul. Vincentian Diapon, pero under DC. So, ari na ta sa last. Makita ninyo, Lagi bumbahan. ibumbahan. This was after 1945. Or this was the Allied areas. Makita ninyo, rage kayo. ang nabili na lang sa Gotianco building ang kaning first floor niya and ang iyang facade. Ang Shamrock Hotel, makita na lang ninyo. Rage. Tungod na sa World War II. Tungod ni sa World War II, sir, tungod sa bombing sa mga Americans. Dili ang Japanese, ang Americans. Actually, ha. Pero technically speaking, mauning na itabo. Kay nakita man daw nila nga some of the buildings here were kanang naay mga Japanese Occupy. occupy. Kani thankfully wala na destroy ang basilica. Basilica. Although as others would say or as other accounts would say na they part sa basilica na hugno tungod sa bomba but it didn't really destroy Oh. the entire structure. Kani ang cathedral. Walay na bili. Okay. So mao to, and then ang Cathedral Museum Oh. which is still standing up until this day. So makita ninyo sir, ang University of San Carlos, rage na kayo, ay kanang ravage kayo. Ang Fort San Pedro, nagyapon. Ang Casa Gorordo. Casa Gorordo, thankfully, wala gyapon, wala siya Oh. na ilabtan. So makita ninyo ang iyahang progress over time from the 18th from the start of the Spanish period up until the American period and after the devastation of it. Okay. Kasi nga nimo, bay? Wesley sir, Wesley Rocha. Rocha. Okay. Salamat kay nimo Wesley ha. Napa ba? Napa kay kuan? Kanara sir. Okay. Sure. Salamat kay nimo ha. Okay. So mo to enjoy mga no. sir. Kini so unsa man ning mga butanga dire So nga kanya siya sir, ang agricultural na mga gadgets sa family. Oh. Kasi kani galingan cornmeal. Okay. Kani cornmeal. Galingan sa mais. Galingan sa mais, sa rice. Oh. And then kani ang ang coffee bean grinder nila ug ang kanang Kuyawa no. kanang ana man sila sir kanang they're into trade. Oh. Daghan kay silang mga So mga kahimanan sa farming no. Yes, sir. Paradaro, Yes sir. sarok, Sarok. maglubok. Yes, sir. Okay, magtuba. Yes sir. So napaday manananggot dire sa una no. Yes sir. Okay. Sa una sir kay man kanang naay part diri nga naay mga coconut Oh. trees nga
Adto sila mukuha. Okay. Sumsakas ako diri Wesley ha. Yes, sir. Yes, Sige sige, salamat. So ni ay sa man ni Kabaw no? Yes, sir. Oh. Ang karumata. Oh, okay. Nagdala og mga Oh. trades Oh. sa Okay. balsa. Tartanilla. The famed Tartaglia of Athena. Unsa nga Tartanilla? Sir? Unsa nga Tartanilla? Aso mo ni tartan. Yes, sir. Mo na ang Tartaglia. Oh. Okay. So, Kalesa sa Manila. musakat ta. Kani sir, well, ano lang sir, this was the garage of the family before. Okay. So makasud-sud diri sa una ang Mga sakyanan. ang karo. Wa sila habilin nga sakyanan. Wala na jud sir, kay pangbaligyan na jud nila after sa ilahang ano. Unsa man ning bongbong bato? Coral stone sir. Coral stone. Yes sir. Okay. So musakata ang hagdan karaan gid ni. Yes sir, karaan din sir. Since 1870. Okay. Nanata sa receiving area sa Oh. family. Oh. And then diri asa ang mga guests na Oh. ano na mag-stay sa Oh. family. Oh. Either personal guest or other guests na naitulong sa family. Okay. Og diri ilang kwarto? Kanina quarter sir ang bishop's room. Kang Or the bishop master. ga- Yes. Oh. The first bishop of Cebu. Oh, Filipino bishop of Cebu, which is Bishop Juan Gorordo. Juan Gorordo. Juan Gorordo. Diri is This is the couple's room. oh. Kung asa nag-reside ang mama, papa ni Ma'am Pipit. Oh, okay. Kay si Ma'am ko ano, diri man to nagpuyo no? Yes, sir. Oh, until 1980s. Yes, until 1980s. Yes. Ilang gibaligya? Yes, Sarape. Ibaligya nila sa Rafi, sir, kay or mas nakita nila nga ang Rafi kay makatabang o Oh. preserve ano nila. Unsa man ni? This is the chapel Okay. of Hala. Bishop Gorordo. Oh. Pwede siya maka-preside og mass diri. Okay. So na day chapel diri no? Oh. Okay. So diri ang beranda. Yes, sir. Or azotea. Azotea. Kung asa further functions mo sa family. Okay. Back then. Oh. Diri komedor. Yes, sir. Comedor. Or what the family usually call as the facility. CR. Yes. The facility. Magamit pa niyang CR? Back Dili then, na. gigamit pa nila. Karon Oh. wala na, sir. Preserve na dito. Pwede makasod? Yes, sir. Go ahead, sir. Ang CR. So, Okay. ganun siya, sir. So bathtub. Yes, sir. Bathtub. Oh. Diba gamay kayo? Oh. Yung sa kada kuha ni Bishop Gordo no? Oo. Pagligo na magpungko. Oo. So Mga early American Oh. museum na so nay baraha. for social gatherings. Oh. And then ang library. Personal Library. library sa family. Oh, Gorordo na. Yes, sir. Gorordo Okay. gyapon. Kung ganahan, sorry. Oh. Wala lang, sir. Oh. So, nanap ta sa pinaka-private na area Oh. diri sa house, which is Oh. the dining. Kay, Oh. maobserbahan niyo mo, sir, kani siya. Kani ang mailhan mo nga private na ni siya. Oh. Only family or family use only na ni siya. Okay. Diri na area ang kananan sa mga bata. Oh. So kananan sa mga bata. Kini Kini sa for adults. oh. For the family adults. So nay mga cubiertos, Yes. karaan nga mga plato, tasa. Okay. Ma-observe ni mo, sir, na duha ka type sa glass. Oh. Ang kani nga glass is a typical glass. Oh. Kani nga glass is a crystal glass. Ganong nakaingon ko crystal glass, sir. If you do like this with a normal glass, Oh. makadungog padungan di kasi. Oh. Oh. Na. But if you hear this with a crystal glass, Oh. Ah, kusog ang iyang kristal. crystal kayo. So valuable siguro kaya na no, mahala Super siguro kaya na. valuable, sir. And Kada mga kutsara mga no. kutsara, sir, they're mostly made of silver. Oh. Because, No pamalagi lamisa dire unsa man eh. the lamesa, sir, is for the serving Oh, okay. the food. Asa may lutuanan nila?
Kana sir. Since okay. American period naman siya sir, nag-adapt sila and then nauna na kanang charcoal stove. Oh. So mo na ni no? Yes sir. So manghigala mao ni no ang Casa Gorordo Museum. Dahan kaayong salamat sa ato ang guide o tour guide ba? Guidance. Si Wesley. Salamat nimo Wesley. Okay, so manghigala mao to no. Salamat kayo magkabisita mo sa Casa Gorordo Museum Lunes ngadto sa Sabado 9 AM to 5 PM. O dunay entrance pay nga 100 pesos 50 for senior citizens. Salamat kayo.